Unsa man gyud sala ni Hesus sa katawhan nga ang mga leader sa katawhan sa iyang panahon buot man mo patay gid niya. Unsa may sa gid niya sa katawhan? Mura gitawag to crime against humanity. Unsa man? Awa mo kay bawo? Sige gud silang paningkamot, mag-meeting gud sila. Magsige gid silang paningkamot nga mapatay si Hesus og nilampos gid sila na patay gyud. Nalansang gid sa cross. Unsa man gisa ni Hesus? Nga gitawag nila atong panahon na og crime against humanity. Ang iya ra gyung sala tungod kay zaman matod pa sa mga kadagkuas mga Hudiyo, dili sa binsan unsang maayong buhat nga amo kang batuon o patyon tungod kay nagpakaginoo ka, nakigtupong ka sa Dios, kay niangkon man si Hesus nga ako anak sa Dios. So ato pa kana ding moangkon kang anak ka sa Dios, iglalansang ka sa krus. Kamo moangkon pa mo. Kinsay mo angkon nga anak sa Ginoo ta sa kamot. Ang di mo isa anak sa yawa. Nya, musugot na mo nga ilansang mo sa cross. Sugot dili. Naong ninyo. Di magay mo mupalit og slat gani. Sugot na nog ilansang. Pero basin pa di ay, basin pa. Ang nakanindot kay si Hesus nahibaw kaayo sa iyang gibuhat. Ang wa kahibaw sa ilang gibuhat mao ang mga Hudiyo. Labi na gid ang mga leaders. Mao tong pagkalansang ni Hesus sa krus ningon siya, amahan ko pasaylua sila kay wa sila mahibalo sa ilang gibuhat. Kanabitang masuko tas tao nga nagbuhat og maayo, we become ignorant. Ignorante. Unsa may kalainan sa ignorant o sa innocent? Tubag yun. Congratulations sa nihagog tubag, no? Masakto magsadili. Ang ignorant, way hibang kaagan. Mao na magpatuyang lang siyag buhat, nga wa mahasubay usahay sa balaod kay ignorante man nya. Bisan pagwa siya mahibaw sa balaod nya nasupak niya, do na gid siya silot nga mapaabot kay matod pa sa atong batakang balaod ba na o sa atong standard law na sana balaod, ignorance of the law excuses no one. Dili nimo pwedeng gamiton nga rason, wa man ko kahibaw aning balaura. Mao ra ba nay gamiton dahil kanang mo violate ka sa traffic rule, no? Tanawa wa ka kita na one way na. Ay sir, ignorante kay ko sir, bag-o pa ko din sa Cebu City. Naago to siya gapuyo sa carbon god. Bago. Hangyo dahil kay ignorante, oy, excuses no one. Ignorance of the law. Pero ang innocent, wa siya'y sala. Wa siya'y gilapas nga balaod. Si Hesus, way gilapas nga balaod. Doon na lang siya'y gideclare nga wa mauyuni sa mga Hudiyo. Ang iyang pag-ingon nga ako ang anak sa Dios. Ang mga Hudiyo nagpaabot sa anak sa Dios nga mataw nga gitawag og Mesiyas. Kay gisaad na sama diri sa atong unang pagbasa nga magtukod ko gikan sa inyong taliwala kaliwat ni David nga maoy motukod sa akong gingharian dinhi siyota sa akong templo, nga maoy mohiusa sa nagkatibulaag na katawhan nga nabihag sa lain-laing mga nasod.
Gisaad man na sa atong unang pagbasa nga ako mong tigumon pagbalik nga magpili ko og usa ka hari nga kaliwat ni David. Nga giangkon ani Hesus nga ako na, di man sila mudawat nga siya maoy angayang himuon nga Mesiyas. Mao tong gipaglalaban gid nila. Ila gid tong kontra og maayo kay di gid sila makadawat nga si Hesus anak ni Jose nga panday, pobre kaayo, way grado, anak ni Maria nga housewife, mga dili inila atong panahona mahimong Mesiyas, manluluwas. Gilingay mong tupad ing na makadawat ra kanako. Imong tupad ba ing na makadawat ra kanako. Sa akong paniid niining nahitabo ro sa atong nasod, kining ilang pagsigig ang atong administrasyon nga nagsigig yung lutos sa mga Duterte. Gipapriso na si former president more than 1 year. Uy, birthday ron niya, no? Oh, kaduha na siya nag-birthday dito sa prisuhan. Kaduha na nag-birthday. Paduong rabatos iyang birthday last year. Gipriso siya dito. Nya karon na sad, birthday na sad niya. Tuwa lang gyapos prisuhan, wa lang gyapoy klarong kaso kay wap asay mga kanaganing gitawag natog tinuod gyud nga ebidensya kay way mga witnesses nga klaro. Karon sa dinhis Pilipinas ang iyasang anak si Vice President Sara gisigihan sag pa-impeach. Bisag way ebidensya nga klaro gani ang sikat kay karon nga word kanang fishing evidences. Namingwit kunog mga ebidensya. Na ang ako ra gyung nabasa ani no. Dili tungod kay mga dautan gyud ang mga Duterte. In relation sa atong administrasyon karon nga naglingkod kanang mga opisyal diyang galingkod, ubay-ubay nila labi na gyud sa tag-as og ranggo gikan sa presidente nga ri sa Congress nga ri sa Senate nga mga naglingkod og posisyon, ubay-ubay nila or pipila nila di gyud makadawat nga makalingkod pagka presidente ang mga Duterte dinhis Pilipinas. Kana ra gyud. Kay og imong pangutanon, naa ba sila'y kaso sa korupsyon nga klaro gyud na korupsyon? Wa may klaro. Nangita pa man silang ebidensya. Ang klaro gyud nga dunay korupsyon kadto yung gikawat karon nga mga trillions gisuod pag mga malita. Kadtong gidivert nga kwarta, gikuha nga kwarta sa PhilHealth nga 60 billion. Kadtong Maharlika Fund nga niabot og hapit 300 billion. Kadtong mga unprogrammed fund nga nawa nga matod pa ni Attorney Vic Rodriguez mga 800 billion og tinuod na ilam nang kwenta-kwenta. Kadtong atong gold bar nga gibaligya nga 29 tons nga billions pud to nga wa gyud kwentada hangtod karon. Kadtong gikuha nga mga kwarta sa PDIC, kadtong gikuha nga mga budget sa atong flood control nga 1.3 trillion. Nahitabo na kaning maong administrasyon. Nahitabo na niining 2022 hangtod karong 2026 nagsigi pa nagkahitabo. Kanay klaro nga naay korupsyon niining maong terminoha og kinsa may manubag ana kining maong administrasyon. Nya kinsa man nga particular person mao unta nay pangitaon. Kadto man oy sige hisgot ang nilabay na. Di lang gid sila makadawat. Parihan ni Hesus, wa siya'y sayop, wa siya'y sala, di lang gyud makadawat mo nang patyon gyud siya. Mga igsoon, kining atong kinabuhi sa kalibutan, ang atong destinasyon mao gyud ang kamatayon. Death is our final destiny. Ngilingay mong tupad. Lingi abang. Ingna padong kang mamatay. Ingna. Napadong gyud kang mamatay.
Bisag unsaon panimog trabaho, bisag unsaon panimog inom anang mga tambal, exercise, hala, palit anang mga mahalon kaayong mga supplement para lang gyud ka way cancer, way sakit, mamatay ra gyud ka. Sag unsaon pa na nimong pakolor imong buhok, hala panindot anang imong naong aron nindot yung kadi ka matiguang, mamatay ra gyud ka. Sag unsaon panimo og palaygit aron di ka daghag anak kay basin unyag manganak ka, cesarean na ra ba kag katulo, basin unyag mamatay ka og manganak pa ka, mamabdos pa ka, mamatay ra gyapon ka bisag gilaygit pa ka. Bisag gamit pa ka ng mga pills, mga kondom, aron nindot kag kinabuhi, way daghang anak, aron makapundog yung kag kwarta, bisag daghan pa kag kwarta, mamatay ra gyud ka. Bisan pag unsaog baligyag slat, sige kong misa diri, matay ra gyud gyapon ko. Ako ba ako? Lain sa kay kamuray mamatay, ako sad. Ana, mga matay ra gyud ta. Pero kinsa may bulahan nga mamatay, kanang ang imong kamatayon imong gihalad aron pagtigom sa katawhan. Si Jesus gitag-anan ni Caiphas, usaray kinahanglang mamatay alang sa tanan. Ug matod pa sa atong ebanghelyo, gitagna ni Caiphas isip siya maoy pangulong pari nga kinahanglan mamatay si Jesus aron pagtigom sa tanang katawhan, dili lang sa mga Hudiyo, kung dili sa tanang yung katawhan sa kalibutan. Kanang kamatayon mga igsoon, maugid na yung makapahiusa nato. O kanang tao nga anda magpakamatay para sa iyang isig katao, makahatag ginagkahiusa sa katawhan. Dili yun perfect nga hiusa nga 100%, pero naagyos mga 95 to 99%. Si Kristo nakahiusa sa katawhan 99%, kay ang 1% kadto mga high priest nga nipatay niya. Sa pag-birthday ni President Duterte dito sa prisuhan last year, na-amazed ang kalibutan nga nagtanaw nga from all walks of life and from every nation in the world nangadto sa dahig. O nagpundok sila dito, nagprogram, nag-celebrate, namutang mga buwak, ambot ka karon unsa karon hitabo dito. Hasta dinhis ato na naghimog mga prayer rally tibuok kalibutan, Japan, United States, bisag asa naghimog mga rally pag-celebrate sa birthday sa napriso nga presidente nga kuno dunay crime against humanity. Ana. Sige, ato nang dawaton nga objective truth. Hinaot unta ang ato sang administrasyon karon gikas presidente hangtod sa barangay officials. Mudawat sad unta mo ni anang objective truth. Nga nakita na sa tanang tao sa tibuok kalibutan nga nahitabo na og dili na basta-basta nga hitabo. Tagsarang tao mag-birthday nga ang tanang nasod sa kalibutan mag-celebrate. Tagsara kay na mahitabo. Ingnon ta po ng litan, yawa kay ni Duterte. Pero kay gi-celebrate man ang iyang birthday sa nagkalain-laing katawhan sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod, doon na tingali tayo second thought. Di sa kumuingong, dili sakto ang pagtawag niya nga kriminal sa mga nagpapriso niya dito, di sa kumuingon nga sayop sila. Parihar mo din ang pagkasultihan. Sakto di kumuingong sakto sila, di sa kumuingong sayop sila. Atong pamatud-an. Kita mo imo pamatuod. Karon ilan na sang gi-impeach ang anak dinhi sa Pilipinas. Ilang gilotos og maayo. Karon atong matan-aw sa social media, bisag asa maglakaw-lakaw ang atong vice presidente, dugukan sa mga tao, mura sila nakakita og celebrity. Doon na sa gipo sa social media nga nagbarog-barog ang atong presidente, wa na gyud nila mano. Ni kinopo na lang siya siyang kamot, na kinopo.
Ana-ana pa tato siya, wa man ginigdawat siyang kamot ning ana na lang siya. Kana objective truth pud na siya. Kung unsa may rason, kita nalay mamalandong. Mga igsoon, kung maniguro ta sa atong kaugalingon, dili ta makahatag og kahiusa sa mga tao. Pero andam tang magantos og magpakamatay para sa uban, mahiusa nato ang katawhan. Mao na ang pag-antos ni Kristo ug ang iyang kamatayon nakahatag yod og dalan sa kahiusahan. Unya kung gusto tang magkahiusa, kinahanglan sad tang moantos ug magpakamatay para sa uban. Last na lang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, mo'y unang mamatay. Lingi Nyaing na siya. Sugod karon. Sugod karon. Ako na'y muluwas nimo. Na ako na'y muluwas nimo. Apil na ng imong mga utang.